Nagsihi siya yaya. Narehistro na sa akong utok kung sa akong kasing-kasing ang iyang pagingili na mo din ni Cristel. Kung ina siya, ganili mi mo gamot din ni. Manghawa man mi din ni Cristel ba? Kung kababatudaan ko nila, kalimpyo kong pagkaasawa. Kung wa ko makasaan ni Ramil. Ayaw sinagpabalakay ay kay kutob sa among mahimo. Di kami magpakita pa ni Cristel. Aron di na magsurok ang iyang dugo sa pagtanaw na mo. Kalimpyuhan ko na ang lapok na gisablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkatao. Pamahawa na ni Tinhiya niya. Ambot sa bitaw na sa dong Ramil, uy. Nagtuo magib kong in love gid na nimo day ba? Di na ko mula anak yaya. Himpit na kong gipapas ni Ramil sa iyang kasing-kasing. Maumaning kamot sa ko. Nakalimtan ng sab siya din eh. Dili ko makamove on. Kung padayon kong gunitan ang paglaong nga magbalik pa mi ni Ramil. Dili yun tingali mi para sa usag-usa. Sige yaya. Balikan na lang to si Ramil. Kung palihog kong sulti niya. Nga mutabang na siyang ampo aron kalimpyuhan ko na ang lapok ni gisablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkataw. Aron kung mahitabo na niya, di namin niya makitaan din eh. Ug aron matuman ang iyang gusto nga mamahawa na mi din eh. Sige day. At tuon ako si Dong Ramil. Ug sultihan ko siya sa tanan gyud nimong gipanuti. Sige, excuse na. Thank you, yaya. Mami, ayaw paghilak. Baka hilak masab ko. I'm sorry, anak. Di man di unta ko amay mahilak. May kasandigan na. Wa na tamong inusara. Naa si Lolo og si Lola nga andam sa pupo nato sa tanang higayon. Ma'am, di na di mong dayo pangaon dire. Sa to pahipuso na ininako, ma'am. Oh, mayo noon. O sa lingkod? Si May noon? Kuan ba mong ba? Mayo noon nga di mo mga on dire kay adto gud mo sa waterfront, mga classman ang mga restaurant dito. Maayo dito kay klase mga putahe para gid yung mga datoon ba. Samtang dinhi in town, ang magluto dinhi kami ra taos ising. Mao nga lahi gid ang putahe dinhi kaysa dito sa mga class nga restaurant kay mga klase gud mo ma'am. Mao Lagi. ko nga maayo noon nga adto mga on ba. Mao ba? Hmm. Lagi ha? Kaman tita, tugay ba ni mo mga taong way kwenta oy? Mao gyud. Ay, nang rak sa usa eh. Ah, napailaing way kwenta tita. Ba, ayaw ko na siya tubay ha. Come on. Dali na puli. Let's go! Kasi, napagod mo kasi. Mao, ako goy sigurado ko goy. Kasi hino na sang rumbo ato, di ba? Muling, kato, kinagda kayo kan, mga bag, daghang itong sud kwarta. Madugay. Ihughog to dito sa kuan. Madugay goy kana si Ma'am Carmen maut-ut gid na. Sige panugal ang kasino. Tanawa niya. Mirisik eh, mirisik. I've been away for a while now. You got me feeling like a child now. 'Cause every time I see your bubbly face, I get the tingles in a silly place. It starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. You make me smile, please stay for a
town, wherever you go. Rain is falling on my window pane. We are hiding in a safer place. Yaya, Undercover, staying dry and warm. You give me feelings that I adore. The start of my toes make Dong. me crinkle my nose. wa ka magkinalan diyan ikaspare ni mong inom dong. Siya tadi habi aron sikat. Jaya, kung man? Nagalarga na sila ya. Dong, kuan kini. Dito nga kung tubag Yaya, nakalarga na ba sila ya? Pagkatoy-toy. Sing, wa man tayo ko'y apil ni Sing, kaya wa man ko pasyakta ni Dong Ramil aron ta kong sikat. Misbis na lang ko sa kuan ay mga tanom. Aw, orkes dahil Sing, oy, aron class. Oh, sige, Goy. Goy, mo apas na ko nimo dito ay Oh, sige, kapala. Sing, Ramil ha? Dong, kuan ba? Tingnud o nagideen mo dong. Malaya si Leia. Paminaw dong ha. Sultihan ta ka dong sa among gipanagsultihan ni Leia. Sultihin siya Yaya. Narehistro na sa akong utok kung sa akong kasing-kasing ang iyang paghingili na mo din ni Cristel. Kung ina siya, ganili mi mo gamot din ni. Maghawa man ni din ni Cristel ba? Kung kababatunaan ko nila, kalimpyo kong pagkaasawa. Wa ko makasali, Ramil. Ayaw silang pabalakay, ay. Kay kutob sa among mahimo. Di kami magpakita pa ni Cristel. Ano di na magsurok ang iyang dugo sa pagtanaw na mo. Kung kalimpyuhan ko na ang lapok na nisablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkatao. Ay, pamahawa na nagtinihian na. Ang but sa bitaw na sa Dong Ramil, uy. Nagtuo magid kong in love gid na nimo day ba? Di na ko mula anak Yaya. Higpit na kong gipapas ni Ramil sa iyang kasing-kasing. Maumaning kamot sa ko. Nakalimtan sa siya din eh. Dili ko makamove on. Kung padayon kong gunitan ang paglaong nga magbalik pa ni Ramil. Dili yun tingali ni para sa usag-usa. Sige Yaya. Balikan na nato si Ramil. Kung palihog kong sulti niya. Nga mutabang na siyang ampo anong kalimpyuhan ko na ang lapok ng isablig ni Ma'am Carmen sa akong pagkataw. Aron umahitabo na niya. Di namin niya makita niya. Ug aron matuman ang iyang gusto nga mamahawa na ni dinhi. Sige day. At tuon ako si Dong Ramil. Ug sultihan ko siya sa tanan gyud nimong gipanulti. Sige, excuse na. Thank you, Yaya. Maugib to Dong. Way kapin, way kuwang. Di ay. Sa ato pa. Dili pa una siya mulayas din eh. Klaro man tingali kay to kung gisulti Dong. Di ba Dong? Mahal man kainin mo si Dalia. Yung ano karon? Sayon-sayonon man lang nimo siya sa paghingilin. Ayaw kong nang dili sakit sa imong bahin Dong. Mawa siya din he. Mawa siya sa imong pananaw. Nibaw man ko ba? Dara man ang kasulso ni mong karmi. Dong, palapti ko ng imong nauna. Palapti ko ng imong kasing-kasing diha. Nagkasa man gyud nimo si Dailea Dong. Ngano dili man nimo siya pasayloon? Di ba? Namugna man bitaw ng puong pasaylo para ni atong mga nakasa. Sige na yan. Mauro tayo mong tuyo ni mo. Di ay na ko.
Dong, panihapon una. Ilang ka manihapon, binulay sigig sud nimo ana imong tiyan. Matlaot yung ka anak, masakit yung ka anak. Nahibaw ko sa akong gibuhat. Sige na, biyahin ako. Sige dong, napangan lang sa tunako si Minggoy sa gibuhat. Sige, excuse. God, salamat. Magpabilin pa dahil sila. Salamat. Mami, ano naghilakmang ka? Ha? Wala. May kaso na. Kiaway kasi mong bana, no? Nak, asa ka? Nak! Stan! Sir, nga nang imo man giaway si Mami? Bad lang ka da, maldito! I hate you! Sunod ha, ayaw na awaya si Mami! I hate you! Dito lang ay! Hate you! Bad lang ka na, maldito! I hate you! Isang gamay ko! Suklan ta ka! Gusto na, ha? Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahan